kapaglaom kay palangga man kita sa Ginoo, asa man nato madungog or mabasa nga kita gipangga sa Ginoo? Naasa atong Holy Scripture. Gihatagan ta sa Ginoo og pulong nga diha sa Biblia para maipakita niya kanato nga gihigugma o gipalangga kita sa Ginoo. Ang Scripture, mga kapaglaom, maoy giya kanato alang sa paglambo. Giya alang sa kaayuhan, giya alang sa kalinaw og mga igsoon, giya or guide sa maayong panlawas. In 1 Corinthians 6:19, ingon dire, remember this. Nganong remember man? Kaya makalimot man kita. Remember this, your body is the home of God's Holy Spirit. God gave His Holy Spirit to you and He lives in you. You do not belong to yourself any longer. Mga kapaglaom, He wants to be with us. He wants to dwell. Gusto ang Ginoo nga magpuyo kanato, mga kapaglaom. Og ingon pa diri, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon, kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa. Oy, busa himayaan ninyo ang Dios sa atong lawas. Ang dakong pangutana, mga kapaglaom, sa unsa man nga paagi nga mag-glorify, nga mahimaya man nato ang Ginoo sa atong lawas. In what way? Alright, atong ipatubag ang 1 Corinthians 10:31. Ingon dere, kita daw tanan. Sige daw, busa kun mukaon kamo o mag-inom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa atoy. Uy, gitubag ni 1 Corinthians. Sa atong pagkaon, the way we eat, the way we drink, and bisan unsa nga buhaton nato sa atong lawas, mga kapaglaom, unsa daw? Nahimaya nato ang Ginoo. Ang balaang kasulatan puno sa mga pahimangno. Kay palangga man gid kita, mga kapaglaom, sa atong Ginoo, daghan siya og mga pahimangno alang sa pag-atiman sa atong mga lawas. Ang pangutana diri kay kaganina unsa ganito? In the way we eat, the way we drink, and do everything, kailangan mahimaya. Dadto ta sa pag-inom. Okay, in what way? So, sa man paagi ati, nga mahimaya nato ang Ginoo sa itong pag-inom. Atong patubagon ang scripture. In Proverbs 20, verse 1, it says, ang vino, maoy usa ka tigtamay. Ang maisog nga ilim nun, mao ang sabaan. Og bisan kinsa nga masayop tungod niini, dili mangge alamon ang bino di ay dili maayo sa ato ang lawas. Maoy usa ka tigtamay. Unsa ganin ang tigtamay? Mocker. Oh, timani gani, basta gani na mga saba des daplin, it's either mga sabaan lang gid na sila or mga naka-drink, di ba? So, makita gid nimo mo na mga manifestation. Mahimo kang sabaan, mahimo kang unsa man, matigtamay, daghan king klase nga mga fights ang mahitabo kung naa ka sa kanang alcohol ba? Di ba? Kini mga kaigsoon, kini siya sa United States ni siya. About 30% sa tanan daw mga traffic accident involve drunk drivers. Sa tanan nga mga disgrasya, tanawa gani, ang reason di ay mga hubog nga drivers. Even in the Philippines, dili lang mga 30 to 35 in the Philippines, halusa mga hubog nga driver. Busa gar panghimangno sa tong government, no, nga kung mag-drive ganita dili gid kita inom. Ingon po diri, research upon research shows nga ang
alcohol di ay kapag laom makaguba og pamilya og relasyon. Tinuod dili. Daghan na guba nga relasyon tungod kay naa sa bisyo. Kaya nga naman, kay kung kita magpailalom sa alcohol, dili na kita ang nagdesisyon. Kay mahimo naman ko ang atong utok, makahimo na ta og mga dili maayo nga mga desisyon. Muna sa studies niya makita ninyo dira, ingon diri, akong itagtagod-tagod makadaot ang inom in terms of budget. Nakoy kaila. Gihatag niya ang kwarta. Palit isa ka sakong bugas. Oy, pagabot sa balay, naagi isa ka sakong bugas? Isa ka case noon. Tuarad to. Moto nag-away ang magtiayon tungo nato. Kay in case sa bugas, napadulong sa ilim nun. Usa daw na ang budget. Unsa na lang man na to ang budget ani? Puro naman kainom. Di ba? Ano magyud nang uban? Number 1, budget. Ang ikaduha, mga away. Magyud na. Naidaghan nga buttered wife, daghan buttered children. Kaya nga naman kay, lahigid nagmainom ka, kay makusgan lagi ka no. Wako the fuck! Experience po na ko na mga igsoon. Ing ana, di lalim. Ang ikaduha, ma-ignore ang atong mga kabataan. Kay, mawala naman sila sa passing. Kay ma-focus naman sa ilim. O ikalas, dira, makita ninyo sa research, ang atong lawas. Madaot, mga kapaglaom. Ingon sa Proverbs 23, kay sa katapusan, kinig magapamaak sa masabitin. Agoy, og muikos sa masaod-to ang imong mga mata, makasudong sa mga butang nga katingalahan ug ang imong kasing-kasing magapamulong sa mga baliko nga mga butang. Maing ana kita mga kaigsunan. Proverbs 23:29-33. Ang pagsigarilyo. Okay. Asa pa na isa? Sigarilyo o kanang vape. Muna na siya sa mga wala kailaan na. Karami itong electronics na siya. Nga imong mga flavor ana. Kanang smoking o vaping mga kaiso na tanawa gani ni siya. How vaping and smoking stack up sa vaping sa ta? Kung business lang bitaw ni sila, makaginan siya gitag asma mga kapaglaom. Ingon dara, dili ako asma, unsa pa diha? Pneumonia, bronchitis, popcorn lung. Kada bitaw ang imong lungs kimura na siya popcorn. Og 2,000 toxic chemicals. Dadto tapos sa smoking, makaginan siya po og lung cancer, heart disease, diabetes, stroke, 7,000 toxic chemicals og 8 million deaths per year. Dili ako ang nagstorya mga kaigsuunan. Maogid na ang research. Mga kapaglaom, palangga kaya ta sa Ginoo. Hitungod palangga man kita sa Ginoo, please mga kaigsuon, atong ampingan ang atong lawas. Again, kung kita magakaon, magainom ug magabuhat sa usang butang, buhata kini ninyo kay kining tanan magahimaya. Buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa atong Dios. Kinsay kailan di kay ko kabalo mga kapaglaom unsa ako pag-pronounce ginanay pero I'll try my best. Siya si Monshua Monshtu. Bahala na diya, Monshtu. Basta muna na siya. Ginganla na siya Mr. It All. Kay nga naman, makita na siya sa Guinness World Record. Kay nga naman, nagkaon lamang siya og 18 ka mga bicycle. Yes. 7 ka TV sets. 2 ka beds. 15 ka supermarket trolleys. Kana ba atong ginakandara? Muna siya gikaon bud na niya. Usa ka computer, imagine ang computer dira. Og usa ka kabaong. Apil ang mga handles ana niya. A pair of skis and 6 chandeliers. Maunang world record siya kay grabe siya kinaon. Dili pa na kapag laom
Kalimot ko sa pangalan ni tatay. Nagkaon lamang siya og. Diba na? Ha? In 1978, gikaon niya ang tibuok Cessna 150 nga airplane. Yes, i-search gani na ninyo kapag laom. Na ay video na, gidocument na siya. Kapilo kapila ka years na niyang kinaon anang entire nga airplane? 2 years. Kay gina-process ba na niya? Ginatagod-tagod yung tagsawa. Ginagmay para makaon niya. Yes, kapag laom. Mauna siya si Mr. It-All. Muna siya nga I don't know kung kani ba dyan nga airplane, basta kayong ani nga klase mga kapag laom. So, makaingon ba, unsa magyudi ay ang original nga pagkaon sa tao? Huna-huna naka-sister magkaon kag airplane. Ito, kapag laom unsa man ang original nga kanon gyud ay sa tao. Kung mobalik ta sa Garden of Eden, back to the creation, si Adam ug si Eve giingnan sa Ginoo, gihatag sa Ginoo ang tanan nga pagkaon nga makaayo sa iyang lawas. In Genesis 1:29, ingon siya dere, then God said, I give you every seed-bearing plant on the whole face of the whole earth, and every tree that has fruit with its seed in it, they will be yours for food. Unsa daw to ang original nga diet? The fruits and seeds. Gidungagan pa diri sa Genesis 3:18 og utanon. So tulo na. Fruits, ate. Seeds, og gulay. Mao na siya mga kapaglaom ang original nga diet. But the question, mga kapaglaom, dira, kanus aman gitugot nga kanon ang unod. Kinsay makatubag? Human sa lunop. Yes, mga kigsonan, that is right. After the flood, ingon sa Genesis 9:3-4, ang tanang butang nga nagalihok og buhi mahimong kalanon alang kaninyo. Ingon sa mga utanon og mga balili, gihatag ko kaninyo ang tanan. Apan, apan ang unod uban ang kinabuhi ni ini nga mao ang dugo dili kini ninyo pagakanon. Unsa ganitong duha ka butang nga ginadili kanon mga igsoon? Unsa to isa? Unod og dugo. Kadyot lang nalibog ko. Kay ingon kay pagakanon na brother ang unod. Pero karon kay bawal man. Kung basahon pa rin nato, sister, ang Bible, matubag dira. Kay ang Ginoo nagahatag po di ay og kalanon nga unod nga dili og dili nato kanon. So karon atong diskubrihan kay palangga mangyud kaayo kita sa Ginoo, ani ay iyahang mga pahimang no. Before that, ako lang po di-explain nga dili lang po si scripture nag-ingon nga dili pwede ang dugo. Kay bisan ang mga research, ang ato ang mga medical science naghimo og nag-discover, dili lang nag-discover, napamatud-an gyud nga ang pagkaon sa dugo og sa tambok makadaot sa atong lawas. Kini. Ako explain sa inyo ha, naatay according to PSA ni siya nga .gov nga reference nato. Naatay top 5 mga kapaglaom. Congratulations. Top 5 nga causes of death in the Philippines. This is 2022 to 2023. Makita ra ninyo? Number 5. Top 5, congratulations. Pneumonia. Muna siya ang top 5. Ikaduha, diabetes. Ikatulo, ang cancer. Ikaupat, ang stroke. Ug ang ikalima, mao ang heart disease.
Mauna siya ang top 5 mga igsoon. Unsa man ang main reason nganong top 5 man ni sila. Atong tagsa-tagsahon. Si pneumonia, makita ninyo dira naa dia si smoking. Oh, sa diabetes naagid si sedentary lifestyle. Ay kung makita na diha kay naagid ang smoking ug ang alcohol usually ug ang poor diet nato atong mga kinaon. So therefore, na-research ni health medicine, nakalimot ko ato niya, napamatud-an gyud niya nga ang kaning reason yun sa top 5 nga mga causes of death in not just in the Philippines but in the whole world is about sa tong lifestyle. Tungod kay palangga man ta sa Ginoo mga kapaglaom, naa siya mga pahimang noon saon nato pag-amping sa atong lawas. In fact, kung ato ibutang sa statistic, no? So, sa Filipinos ni siya ha, kung sa 2023 na atay 114 million Filipinos, ang death per year is 650,000, lapas 500,000 per year. Og 45.9% of the total, ang cause niya is ang chronic diseases. Katong 5, usa to sila ka mga chronic diseases. Kung atong i-ratio, kung naay 4 diri ka Pilipino nga nagtindog sa inyong atubangan, naay usa ni ana nga naay chronic disease. Ing ana mga kapaglaom, kagrabe. Ang balaang kasulatan, puno sa mga pahimangno, alang sa pag-atiman sa atong kalawasan. Ang pangutana gani kaganina, unsa ganito ang mga unod nga pwede og dili nato pwede kanon. At unsaon man nato pag-identify nga kini siya makaon, kini siya dili makaon. Ato tong aton sa Biblia mga kapaglaom. Dinita sa land animals. Unsa man ang dili kanon be? Abe, Leviticus 11:2-4. Sige daw, dungan daw ta. Apan sa mga nagapangusap, kun sa mga may kuko nga pikas, dili pagakanon kini. Ang kamelyo, kay bisan pa kini nagapangusap, kini walay tiil nga pikas, mahugaw siya, alang kaninyo, kanato. Unsa daw ang dili kanon mga kapaglaom? Sa land animals lang, ang mga dili ga pangusap, og dili pikas ang kuko. Right? So, mo ni sila mga sample. Usa na ana, guy. Si Pigi-Pigi, ingon si Leviticus 11:7. Ang baboy, kay kini maoy, may kuko nga pikas ug may tiil nga buak. Apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini, dili kamo magakaon kapag laom ingon diri og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini. Mahugaw kini alang kaninyo. Mo na ingon sa Biblia. Dili si Sister Annalisa mga kapaglaom, but the Bible said nga ang baboy usa sa mga ginadili pagakanon ingon ang Biblia. Kung ingon ang Biblia dili, tan-aw pud nato sa science. Naay research mga kapaglaom nga there is this bacteria ba this worm nga gingalan og trichina larvae abot sa to pag-pronounce. Kini siya nga worm kung makakaon na tag infected nga pork. Kani bitaw yang walls makita ninyo diha kana iyahang thick nga hard surroundings mo release na siya and then pag makaon na nato, mugawas na siya kanang worm, tapos musulod sa atong mga sulod sa ato ang intestines nga mga wall. Dili lang na siya matulog lang dira. Mag-multiply pagyud. Pag once nga mag-multiply, kay naaman siya dira, musulod na siya sa atong bloodstream. Maunang muadto siya sa dugo. Once baya nga ang dugo, grabe biya na, tibuok lawas baya na, mag-circulate. So daghan kay siya og mga reasons nga makahatag og sakit sa tuwa. Kay grabe man siya nga bacteria. Mga kapaglaom. That is research. Yes.
Oh, kay na naman tayo sample, naa pa tayo tumbaboy. Unsa pa ni dira? Camelyo, camel, kay though gapangusap ang camel, kanang gapangusap daw. Pero ang camel di ay dili pikas og kuko. Dili gyapon siya kanon. Ang kuneho, ang sana kabayo og labi na gyud ang ero. So these are just samples of unclean animals. Pero kung gusto pa kita nga mas mabalaan pa gid nato kapag laom, basa gyud tag Bible na sa Leviticus, mas gi-explain diha. Now, gikan sa tanang mga mananap nga anaa sa ibabaw sa yuta, kadtong tanan nga may kuko nga pikas, og may tiil nga buak, og nagapangusap taliwala sa mga mananap, kini daw, pwede na to kanon. So, ang kanang gapangusap, og may pikas ang kuko. Unsa man ni sila? O, tanawa, unsa man na sila kapag laom? Baka, di ba? Baka kabaw. Oh, unsa man na? Usa. Kanang sheep. Sige na lang sheep sa Bisaya. Karnero og kanang isa, si kanding, si me. Oh, so muna sila ang mga examples lang na sa clean animals. Dadto na punta sa water. Unsa man ang mga ginadili sa Ginoo nga kanon ug pagkakanon. Sa mga nagapuyo sa tubig, kini maoy makaon ninyo ang bisan unsa nga may kapay og may himbis nga anaa sa mga tubig, sa dagat og sa mga suba, kini mahimo ninyong kanon. So unsa man na siya? Usually mga isda, 'di ba? Pero napoy isda nga daw naay kapay pero ay himbis. So kailangan gyud gihapon ta mag careful mga kapaglaom. So kinsa may paboritong isda dire? Kinsay nagdihapon og isda? Wala pa rin panihapon. Sorry. Okay, next. Ansa pa rin. Og ang tanan nga walay kapay og walay himbis, mao di ay to ang mga dili ginapakaon. Unsa man ni sila? Sample. Oy, agay. Lami tanawon ba? Lami gid siya tanawon mga kapaglaom, but I am very sorry. Ingon ang Biblia, usa ni sila ka mga dili angay kanon. Ang crabs, ang shrimps, ug ang octopus. That is what the Bible said. Kung tanaw pod nato sa science, makita ninyo si ok-ok ug si shrimp. Kay balo ba mo nga parintira na sila? Oh, parintira gid na sila ati. Sorry jud kayo ti. Parintira na silang duha. Kung naa sa land, si ok-ok, sa dagat pod, si shrimp. Kay kanang silang duha, importante kay na siya sa tong kinaiyahan. Kay nga naman, sila may scavengers. Sila ang gakaon sa mga hugaw tatay. Kay kung dili nila kanon ng hugaw, ma-imbalance ati ang ato ang ecosystem. Puno taghugaw karon. Munang pasalamat ani nila nga mga parinti. Pero pasayloan lang gid ko kapag laom. Kay ingon ang Biblia, dili gyud sila pwede nga kanon. Sa wing na puta, mga galupad. Ingon dere, og sa mga langgam, kini pagabatunan, nga dulumtanan alang kaninyo. Gi-highlight na gid nako na siya, kay murag ubay-ubay gid na, no? At lang i-emphasize, ang agila, ang eagle, ang magdudugmok sa bukog. Unsa man ni? Mga vulture ba? Kailan mag-vulture? Kada bitang, ang ilang kanon is patay nga lawas. Oh, pag nagani patay nga lawas diya, expect dato sa somewhere asa to nga continent, naagid na ang vulture. Kay sila man ang magkaon sa patay nga lawas. Napa, esmerehon, banog, buitre, uwak, abestros, mananagit sa gabi. Ang mananagit sa gabi, Pastor, owl ba na, no? Kwaknit. Ay, kwaknit, brother. Oh, basta, mananagat sa gabi. Laro, manaol. Daghan pa kay mga kapaglaom. Tanaw, basahan na lang nato sa Leviticus 11:13 to 19. Muna siya mga sample, ang ostrich, ang
Unsa ni bat? Kabog. Yes, og ang kaning pelikan, kaning guwapa kayo. So usa na sila sa mga dili kanon. Unsa man ang pwede kanon? Uy, naadira si pigeon, naa si manok, naa si turkey. Oh, naa po diya si Bibi. Si Bibi, kuya. Okay, muna siya ang mga sample kapaglaom sa mga pwede nato kanon. How about sa mga insects? Uy, grabe ang ginuno, palangga, gid kaayo ta kay gikan sa land, sa sea, sa air, sa mga gagmay na agad siya yung mga pahimangno di aka nato. Tanaw nato. Leviticus 11:20, ang tanan nga mga mananap nga nagakamang sa yuta nga pakan nga magalakaw sa upat ka tiil kini dulumtanan kaninyo. Unsa man kini sila? O naatay spider, na si ladybug, na si snail. Kasi pangalan gani aning isa? Si mantis raman ako na ilan. Pero kung kapala sa Bisaya ate. Uusa na siya sa mga dili ginapakaon. Apan kini mahimo ninyong kanon, ninyo sa tanan nga mananap nga nagakamang sa yuta, nga pakan, nga nagalakaw, sa unsa, sa upat katiil nga adunay paa, lapot pa sa ilang tiil, aron sa lukso, ibabaw sa yuta. Sige daw, kinsa man ni sila, ang makatag-an isa, tagaan ako price unya. Si tatay, kanang mulukso daw tay. Ha? Uy, ansa to? Apa tanawan na, Toby? Unsa man ni sila? Oy, sakto dili. Makaon. Yes, brother. Sister, makaon yun na. Maingon sa Bible. Makaon yun. Si Apan. Unsa ki pangalan aning isa nga mura og kanang ha? Gangis? Gangis ni siya. Lokos. Pero bisan tagaan mo ko diya sa tubangan murag di pa na ako kaya na kanon kapag lang pero limpyo na siya makaon na ingon ang Biblia. Mga kapaglaom, tungod kay palangga ta sa Ginoo, mauto ang mga pahimangno sa Ginoo kanato. Kay gipalangga man ta sa Ginoo, gusto pod niya nga tatay palanggaon pod daw nato ang atoang lawas. Unsa man di ay ang promise sa Ginoo sa mga katawhan nga mo-follow sa iyahang health instructions. Atong basahon kapag laom. In Exodus 15:26, og miingon siya, kung magpatalinghog ka sa masingkamuton gayod sa tingog ni Jehovah nga imong Dios, og magabuot ka ni adtong matarong sa iyang mga mata, og makapatalinghog sa iyang mga sugo, og magabantay sa tanan niya nga mga tulumanon, dungan daw ta, walay bisan unsang sakit mga ipadala ko sa mga iheptuhanon nga gipadala ko kanimo. Kay ako, mao si Jehovah, nga magaayo kaninyo. What a promise it is. God is the God of healer, mga kapaglaom. Mga kaigsuunan, mga kapaglaom, God deeply cares for us. Balik-balikon, yun ni namo kaninyo, nga palangga kaayo kita sa Ginoo. Amen? Apil pud ko, uy. Palangga pud ko. Pito mga kapaglaom, dili ba gid sayon, bisan saon. Kato mga butang, labi na og naandan nato, di ba gid sayon. Dili sayon mga kapaglaom,
kung saligan nato ang atong kaugalingon. Naa sa Bible, God, ang walay imposible diha sa Ginoo. Kung dili man posible sa tao, sa Ginoo, walay imposible. Ang Philippians 4:13 nagastulti, I can do all things through Christ who strengthens me. Tatay, nanay, ang Ginoo nanduktok kanimo karon, nagapanuktok sa imong kasing-kasing. Naghangyo nga ablihan nimo ang Ginoo sa imong kasing-kasing karon. Dili man ako makita ang inyohang nasa sulod sa inyoha karon, sa kadaghan nato karon lahi-lahi kitag mga sitwasyon. Wat ko kayo balo, pag ani ninyo diri karon na nag-away pa mo sa inyohang kapikas. Problema pa mo sa inyong kanon ugma. Mga kapaglaom ang Ginoo ra gyud na sayod. Kining tanan dili nato makaya kung wala siya. Amen. Busa atong isalig ang atong kinabuhi diya Ginoo. Atong ipasulod ang Ginoo sa atong kasing-kasing mga kapaglaom. Kay iya gyud tang tabangan. Iya tang ligunon. Salig lamang gayud kita og isurrender nato ang atong kaugalingon ngadto kaniya. Kanindot pag kinabuhi mga igsuon nga naay Ginoo sa atong kinabuhi. Bisan pa man sa kalisod, sa kasakit, sa kapitos. Mga kapaglaom, kinsa may musaad karon nga atong atimanon ang atong lawas tungod kay ang atong lawas usa ka templo sa Ginoo. Kay gihigugma ug gipalangga kaayo ka sa Ginoo. Kinsa may musaad karon atong ipataas atong mga kamot. What a beautiful sight it is. Palangga ta sa Ginoo mga kapaglaom. Kay nagsaad man mo, manindog kita mga kapaglaom. Let's stand and let's pray. Amahan nga balaan, tag-iya ka sa mong hinulaman nga kinabuhi. Lord, thank you so much sa imong pagpangga sa matago sa kanamo. Salamat Ginoo sa mga pahimangno kung sa unsang paagi namo mabalaan ug maampingan ang templo nga mao ang among lawas amahan. Ang gusto nimo maura gyud ang ikamaayo kanamo. Apan nasayod ka amahan nga kami tawhanon lamang. Nasayod ka sa tumang kaigsuunan nga naa diri sa esperansa ingon man sa mga nananaw karon sa online. Kami huyang og lisod para kanamo ang kabag-uhan kung among saligan lamang ang among kaugalingon. Among gikinahanglan ang imong kusog nga makaya namo kining tanan. Your strength will be our strength. Ug adunay kabag-uhan among matagamtaman kay ikaw among Dios, Dios nga mahigugmaon, Dios nga maluluyon, ug Dios nga nagapalangga kanamo sa matag karon ug unya. Daghan kayong salamat sa imong pagpabati kanamo sa imong dakong gugma ug grasya. Ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo, sa mga matag brethren nga naa diri karon nga mamauli kami nga adunay paglaom ug kanunay namong matagamtaman grasya ang gugma nga imong gipahat sa matag usa kanamo. Daghan kayong salamat sa tanan ug wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Busa among itugyan ng tanan diha kanimo. Salamat amahan, kining tanan among ginasalig o ginalaumang madawat tungod lamang sa matamis nga ngalan Ginoong Hesus nga among personal na manluluwas. Amen.